Wala na kay bugas? Wala. Kwarta, wala kay kwarta diha. Kwarta. Wa gihapon. Naglisod siya guna-una kung saan niya pagkaon kuno nga siya ra isa sa sa iyang payag. Saan ko nagpagurot? Kung saan niya paghurot. Hindi makita. Naami karon sa San Roque Sumilaw. Tapos gibanan namin ni Kuya Inting kay namin ibahuan nga na isa ka tigulang daw kuno murag media puno kanang ginagbahalag tabang ginagmay nato dira. Nga nagpuyo daw kuno siya sa ikaduha pang sapa. Adi si babaw sa buntod. Undoy dunya. Undoy dunya yang ngalan. May radyo. Gol. Gol. Di siya kadungog. Pa kadungog ko lang. Ikaw, Drama naman gani oh. makita ta. Lamig yung drama. Sige, magkita ka. Tapos ang among tao ganyan din di makita. Hi. Murag mo may tao. May tao pero nay galiso sa radyo. Sabay na oy, bugay-bugayin mo. Ayo. Gol. Dili siya ka dungog kayo muna. Gaya na pa minsan ayo-ayo sa iyan ni sige lang siya lubag-lubag sa radyo kaya ang radyo da ko no ginaduot niya siyang dalunggan niya pikas dalungan ray makadungog gamay. Sa ulo kwarta. Ani. Naglimog. Kabutang. Ha? Dili wala ko na siya kwarta. Dili tay walay kanang dili may mangayo kwarta. Dili may mangayo kwarta. Oh. Dili may mangayo og kwarta. Uy, sama day. Ikaw may tagaan. Hinabang ba? Hinabang. Kwarta. Dili lagi may mangayo kwarta. Ikaw man. Bantog ra siya kay nangagalaylay ang iyang bantog ra galaylay ang iyang radyo ginagamit sa siningita. Wa siya madunggan. Pila imong edad? Edad? Oh. Maro si Titi, 6 man tingal ni. Murag 76. Dili pa gid sure. 1940. 1940. Tao ko. 1948. Kwenta ako, no kwenta. Mga inana gid 60 plus. Kwenta. Napa kay bugas diha? Ah, mais minang kuan. Paano mo kay bukas? Wala na kay bugas? Wala. Kwarta, wala kay kwarta diha. Kwarta. Wa gihapon. Wa gyapon na. So, mo na siya dayo. Naman kay mais pero kuan. Aw. Kana dira mo nang mais? Oh. Kana dira mo nang mais? Oh, Mo na imong ipagaling. wa na pagaling pod. So lugar niya pagkaon nang wala man pagaling. Kagalingan ako bato. Dini. Ah, magaling ka sa bato. Oh. Nay, nakagalingan sa bato diha. Oh. Nakagalingan sa bato. Na. Na diha. Oh. Naman. Ba sila ni ang among pagistoryaan ni sininggita gyud guys. Patay mahimo ni kay di mo to basa. Basta ka. Ah, basa. Musulot ta na nay lumpag ning payag pingon sa pa. Mo, di na kayo kapre ni kay naguba na namin pala nako. Gali, diri na lang miyo, diri miyo. Diri mi. Mao ni siya ang kanang mais nga iyang gitigom diri siyang buhos-buhos nga gamay. Tapos iya daw ning ibutang din sa galingan nga bato. Kay mo rin iyang lutuon dayon. Ah, silan. Ang libog ko asot na mo silungan ni. Oh, sige, okay na. Ring ako po, tsaka lang mo niya. Di Sige na lang. namin Bahinay na yan kay basig murag matupag. Luso. May lasunis. Kaya itong kahit tanan namin ko na ko. Aman imong galingan sa bato tay. Tara. Asa man? No.
Muni ang ginahimo guys. So, magaling siya og mais, kay kaning mais nga iyang gigaling. Inani na iyang ibangguron, pag man nagbanggur ani, ipaslak din niya diri siyang galingan nga bato. Mo din niya ang konsumo dayon. Oo. So ana sa ganina nga wala na siya kaon-kaon ng humay-humay kay dugay na siya kaon ng mais daw. Inani ra. Amo ni imong anak day tay. Yo ama si Kwan, hindi nun. Lagindingan. Anak na ako isa sa Sevilla. Yo ama si Kwan. Yo hindi nga lang anak. Ang uban. Aman imong uyab di ay, wala naman si imong uyab. Ha? Imong uyab wala na. Ang Uyab. saan? Uyab ba uyab? Aman imong uyab. Ha? Imong uyab asa naman? Kaya so, kaya palingdingan. Wala mo kumunguya po din eh, kay kapoy naman. Kapoy na. Hindi na kuha na kaya. Apa bet? Tay, kumusta man imong kinabuhi dire? Lisod? Di magkalisod, kaya pasok ko, pamupot ko. Kaya-kaya ra. So kani si tatay naanad gyud na siya sa kanang kuan, naanad gyud siya sa pagpaningkamot nga kanang sa binukid, sa pinubre nga bisan pag nara ka sa bukid, kumukayod lang gyud ka, dili gyud ka maglisod gyud sa tinuod lang. Pero kani niya makita karon sa video, magini ang tinuod nga kahimtang karon nga among naabdan. So kani si tatay palaban gyud sa kinabuhi. Sa katuig, sa sama kani, lagan, nagawang pa katuig. Sa kani. Sa kani nga na ko Anak ko ba diyo, sa Duki, mo bata kita anak ko, malito naman ako ko. Kalipay lang pug sa kanang makita ang kasong anak. Ang ako ko dito. Ang simple kayo ang kalipay sa tigulang no, makita yung anak, makita yung apo, okay na kay siya anak. So kamo na adjust sa mong tingog ka kanili. Wa na mo na dala ang mic ito sa motor. Itaguan na mo sa tagingan. Sama din ko. Nga, dugay na siya nagbulag siyang kuan, dugay na bulag. Mga pila nakakatuig? Tapi naman siguro na Napulo. 25. Ay, 20 ko nakatuig. Ay, dugay na di kasi nagbulag no. Taon-taon na siya nang nabuhi nga siya ragid. Pero karon saan to man nga grabe mang ulan. Ano yung natakit na? Ba't kaya mo? Nagmotor. Anak, yun. Tuas sa gingan among gitaguan. Pwede ko lang jurit. Ada. Nakamadali ka na. Dera, sa papa. Demi ay sa pa. Baha, di karoon na. Di karoon na sa baha. Ay, nag-ambok ang baha. Si Kuya Inteng, man siya nag-tour guide sa mga karon. So, ang iyang asawa, may anak niya. Pag umangkon. Ay, pag umangkon niya, imong asawa. So, saan natin di problema karon nga, kuan man, ulana man eh. Niya among mapalitan sa grocery kay medyo sa dalirig pa sindro no. Distansya pa dire. Nya nami karon kitabok sa isa ka tulay din isa ning kasapa. Ano imong gikan sa ilang balay. Okay, noktok ang nasong likod do. Actually guys, halap-halap na siya, halos di siya kita ning cellphone, bungol ka siya nga bungol. Bungol pa siya sa mga palautang. Tay. Ha? Mo balik mi karon, mo balik mi. Balik mo. Oh, magpalit lang mig bugas nimo dito sa dalirig. Ano lang siya? Kaya ako mo kimakaon. Hindi lang sa dako no kanang siya makaon, oh di ba? Inani ka survivor dire kay naanad din siya. Pero sagdi lang dili man na siya kabot karon kay mabuot man ta. Kimakaon. Napo siya makaon. Yun lang kaya ko ang purupan. Ayaw ka balaka. Kaniyo para kuan. Kani pangdugang nimo pangdungag pag palit og surtres. Hindi yung dagundag mapad ko. Ay nagundang na siya surtres. Dili kani siya actually dili sa bukid kanang surtres dili maging natural nga sugal kanang ila is lingaw-lingaw lang. Tagpiso ramang dito. Piso. Kay wala actually sa iyang edad karon wala siya laing lingaw kundi ang radyo ra nga idikit sa iyang dalunggan. So kanin ni mga tigulang ug sila wala sila cellphone, wala sila para sa normal na makita sa mga dalan-dalan nga mga balay wala. Ilani kay manminaw lang ang radyo, magbasok kung night time may sobra nga piso or dos, itaya-tayan ang lingaw-lingaw. So hasta toy gali anak siya ganina nga di siya kinahanglan og bugas kaya pa man daw siya mais so pwede niya magaling. So inani dili siya arte. Wa siya daghang murag sa so, gani kanang musabay lang gid siya kung unsay kaya sa kinabuhi ba. Kani ani ma-appreciate ako nang inani. Tay imuha na ni bahala na ka sa imbuhaton nimo ani. Ha? Imuha na ni. Oh.
Taguin na lang na, imuha na. Ah. Oh, tawa na. Imuha na. Patay na paano ka ron. Na nakakurata na nun ko ani ron. Mura na itong katagaan nga murag nabalaka kaya kwarta siya. Para madungot. Ayo lang igni ayo iunan mo radyo kay mabalik naman ta. Aron dali Ayaw lang sa ipatingog ang radyo para madungog minimo inig balik. Oh, Dali ra kayo mga isa ka oras. Bahala pag mo kusog ang ulan, balik lagi mi di mabalaka. kadunggan pa na ako, radyo na ako, idutong dugan. Ayan po na ako, madunggi na magigda ko. Mawala gid na iduot gid ang radyo sa dalunggan. So kinahanglan nato sa guma. Actually kining gikabati ni tatay karon, actually tinigulang na gid ang iha, magliso na siya paminaw. Di naman gani kanungog, kanila man kuan. Ngalay pa basta man lang naakoy ko sabay-sabay sa akong lunggan para makatulog ko. Bahala pre kung sa iyang ipaminaw ni wala na siya labot ato sa lalay mo sabal-sabal siya dalunggan no. Hindi lang. Masabda na to na puhon kung grasyahan ta nga maabot pa rin siyang edad. Bahay. Dako kay nga grasya. Salamat kayo niya. Sakon mo kami. Bato mi karon og dalirig balik mi sa agi kay mag palitan na to siya og bugas og kanang pwede makuan sa kusina kanang magamit sa kusina. Pero dugay na siya dire. Dili na sila nga pa. Duga nagkikain sila. Lumad siya din lumad. Oh, lumad ba? Lumad ng tibo. Pero in fairness sa tatay butan sa ka istorya. Oo. Why siya libog ba? Di man. Titibo siya dire. Oo. Unsa iyang tribo? Higaunon sa ay higaunon. So inani hagianan sa ilang literal gid mig agi mga sagbutan sa kalasangan. Paita. Kadayon ta. Kaya ra mong ulan. Survivor kaya nga mong guide oh. Damay-damay ang guide. Salamat kay kaya. May kabukid. Ulan istanan. Oh, na nagkanta-kanta siya. Oh. Nagkanta, naghilak. Kanta na. Tay! Tay! Ayo! Nan, maramag naghilaka. Ano ni? Tay? Oh. Kapit ko malimot. Oh. Para dili na kasi galing sa imong bato. Dili kasi galing. Para dili na. Ansa di sa madunggan. Buta na tog bike mong kuan. Para madunggan ka diara na. Oh, diara na para madunggan ka. Oh, diara na I love thee. Ayo na I love thee. Hello, hello Mike, Mike. Anak Mike. Og. Oh. Kaya paano ko na eh. Mora masutukan eh. Saan sa? Mora ka na pabuhi. Ay, nagpabuhi. Dili mapabuhi ni. Imo na ning bugas. Para makarelax-relax ka ba. Tapos kanina yun, nabasa. Kusog yung ulan. Ay, masudan eh ko. Kisulon. Digyan mo migdalirig. Ha? Digyan migdalirig. Tungatay na. Tanawa ra oh, para na sa imo tanan. Ay, nagihatag para sa imong tanan. Ang slice bread na mo naipit na kanang ning mga pangay na. Hatag pag og isda sa ila na nga. Nangapatok ang slice bread og palaman. Pang snack na mo, snack na ha, palaman. Magsininggita mi dire guys. Kusog lang akong singgit no. Akong tanggalon ang mic no. Tanggalang mic kay murag kusog itong sininggita. Karag atong among mo lagting ang tingog mayo ba kay Tara. Sininggita.
kapoy na naghabuan ni tanan. Basta kay imuha na tanan. Imuha na tanan. Ha? Imuha na tanan. O ganito yung mugas para dili na dayon ka makapahulay kasi ana-ana sa bato ba. Nagaling magani ko karon na piwa pa na ko sisiga kayo nya lang og sisigukuan. Nagaling na kuno siya daan. Dili kani, di na kailangan magaling ani kay kani okay na nin siya. Tay, lutuan ni baya tay pagdungag ani tay kay gikan may ulanan basig ang uban ani nga kuan ba basig ni busot gamay sa ako ba musig mutubo na ni. Unsa ang saon naglibog sa unsaon ako unsaon din ako ni. Salamat ko nito. Nganong naglibog man ka? Nganong naglibog man ka unsaon nimo ni? Ha? Nganong naglibog man ka nga unsaon nimo ni? Para may isa. Ka-share na kuno isa sa ano niya na tanan. Maski mo na tong tagaan nga libog sa una koy tanan. Suniting si imong bata. Dalaan na ni pangatag na niya sayo pagayo. Oh, nya na. Sana. Sana ni ihatag niya. Oh, dadal ni mo anak ko. Ano siya lansonis dire? Dada. Ngatag pa jag mga lansonis kadaghan pa yang lansonis dire. Awat ng tanan. Salamat ako makilala ninyo pero salamat siya po ako kay kwan. Sa gihunani pinadaro na ako, pinakaabot siya po ng hinabang sa ako, na kwan ang kalipay na ako, ani karon kwan na panahon na. Gahinoktok pa na. Gahinoktok pa. Mura gini sugod-sugod sa akong gitagaan bitaw. Kanira gid atong gitagaan nga naghinoktok, naghinoktok na siya kay naglisod siya guna-una kung unsaon niya pagkaon kuno nga siya ra isa sa sa iyang payag. Saan ko nagkahurot? Unsaon niya paghurot. Anyway, thank you so much sa tuwang mga supporters sa sulod ug sa gawas sa nasod. Thank you so much and of course, thank you so much sa tuwang main sponsor, Sir N. Thank you so much sa imong tabang mga gipadangat nga tabang para sa mga gigsunan nga nanginanglan gid og tabang og dakong tabang gid kaayo nga basta salamat gid sa tanan. Daghang kayong salamat og daghang kayong salamat sa tanan nagsuporta sa mua. Please don't forget to subscribe and follow ang among mga kalihukan. Salamat gid kayo.